Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Team said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yung boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules Santo na mga higala. Unang adlaw mahigala sa Abril. April 1 na gyud mga sukit tigpaminaw. Tuig 2026. Straight to the Sa point. gyapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutaran karon nga buntaga mga kaigsunan. Mas daghang mga pasayro gipaabot nga mudagsa sa mga pantalan o mga bus terminals karong adlaw nga maoy katapusang adlaw sa trabaho. Straight to the Kaya point. ugmang adlaw mahigala, holiday naman mga sukit tigpaminaw. In fact, ang Malacañang ni pahibaw nga ang mga empleyado sa gobyerno mag half day work la. Half day work from home nga arrangement na karong adlaw. Straight to the point. Kapitulyo sa pikas bahin mga sukit di paminaw ang ato dahil nga broadcast sa ugma mga higala kita mismo diri sa private sector o labi na sa broadcast industry mga sukit di paminaw diri sa DYHP arimin si atong regular programming kutob lasad karong adlaw isip pa paghatag mga kahigalaan o pagtahod sa Semana Santa ug mga adlaw do na tay mga Lenten drama ato mga higalang gipahaom kana ang ato mga Lenten dramas alang sa pamalandong sa Semana Santa. Unya kutob na sa Biyernes Santo mahigala doon mga drama sa Huwebes o sa Biyernes mga sukit tigpaminaw man ang atong City Palabras. Straight to the point. Sabado wala tay broadcast, balik ta mahigala sa adlaw ng Domingo. Okay, mao na ang Easter Sunday mga kahigalaan. Straight to the Sa laing point. bahin ang Kapitolyo nilusad og libreng sakay program alang sa mga pasahero paingon sa bagatan o amihanan nga bahin subay sa pagdagsa na sa mga pasahero nga mamauli niining Semana Santa. Straight to the Sa point. laing bahin, Cebu City Mayor Nestor Archival ni nangunay mga kagilaan sa paghimo og inspeksyon sa mga bus terminals, mga pantalan dinhi sa syudad aron pagsiguro sa hapsay og luwas nga pagbiyahe sa mga pasahero. Straight to the point. Sa pikas bahin, kadtong siyam ka mga public utility drivers nga gikalit mga higala atol sa Uplan Harabas. Gikalit mga higala pag drug test kadtong nagpositibo nga siyam ka buok sa surprise drug test sa Cebu South ug North Bus Terminal. Nagpositibo sab sa confirmatory drug test. Straight to the point. Di na ni makadrive ni mga tawhana kay saon taman, kadelikado imong driver mahigala adik-adik diha. Lulong sa droga sus, kadaghan mga pasahero ang madelikado mga kahigalaan. Delikado kay kasamang kay tingala ka kusog kay padagan sa kalsada mura mahigala og nagpadagan nagpalupad og eroplano. Unya dayto nakasuyop na day mga sukit tigpaminaw. So siyam kini ka mga drivers ang nasakpan atol sa surprise drug test o atol sa confirmatory test na confirm nga tigamitan gyud og ginadiling drugas. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Malacañang makighinabi sa mga opisyal sa Iran alang sa luwas nga pag-agi sa mga barko nga magdaog lana og paingon sa Pilipinas. Straight to the point. May mga higala og unsay reaksyon mga kigalaan sa mga official sa Iran ani. Nga maingon lang ta mahigala nga wa man may apil ana. Pilipinas man may paagi alang mi dinha Kay lisod kay mga kigalaan nga nangumpra na ta ni angkat mga higala ang Petron og petroleum products gikan sa Russia. Pero niingon magutong Russia sabday nga di na sa mamaligya. Di na sa mamaligya mga higala kay ilang i-preserve sa ilang kaugalingon. So karon ang atong source mga higala naara gyud sa Middle East. Di ta makaagi sa Strait of Hormuz. Medyo lisod gyud kaayo mga kaigalaan. Magpractice kitag baktas na lang ani bisikleta or sakay kabayo. Mao na gyud ni ang mahitabo ani kasamang kay. Basig kadugayan ani mga higala ari na maglinya mga kaigalaan og pamalit og bisikleta.
wala kay supply sa gas ani. So tanawon po ni mahigalag unsay reaction sa Iran basig muukir ang Iran sa Pilipinas. Total man may labot or ang problema mo ingon ng Iran na di kay alay man mo sa Amerika nya kontra man yung China. Mo po dihan na pong laay. Pero ang Pilipinas karon mga kagalaan sugod na ta indayken ni sugod na ta nga makikistorya ta sa China kadtong pamaagi ni kanhi presidente Rodrigo Duterte kani adto mo ay gisubay ron nga mao sakto siguro tong kanhi presidente na nga to lang ang amigabigohon sa ning China kay tan-aw ta og basin pa og kining oil exploration sa West Philippine Sea og magtinabangay na lang ta dinha nya bahinan lang sad ta aron nga naa puti daghang oil nata etong kagulingong source. Straight to the To point. na nagpadana mahigalaga delegasyon ang Pilipinas. Nagsugod na sa pagkikistorya sa mga officials sa China day. No, nagatubangay na nga unsay mga maayong kuno na yung mga initial talks tungod ining naka-trigger sa nahitabo dito sa Middle East. Kay alkanse mi kita sa tanang kanasuran kita may perting pagkasaka mga higala sa atong mga presyo sa mga produktong petrolyo, Grabe tang naapektaran. Why problema tong ubang mga nasod kay og di sa kakuha og oil sa Middle East napaman sa laing source. Ba't kita ang Pilipinas naarami kita magsalig dinha. So nakarealize ta karon nga amay maayo og namatay oil dito sa West Philippine Sea. Unya kanang oil diha naa sa ilawom sa dagat, lisod man kay na wa man tay capacity sab. Di man na madama higala og ato lang kabuon ato lang manualon. Kinahanglan gyud ang mga equipment nga mga high-tech. Unya kining China do naman sila ila ana, asay maayo magsabot na lang ta sa joint oil exploration. So na sugod-sugod na mahigalaga pakikistorya ang Pilipinas ron. Nya samtang magsigig istorya mga higala ato sang nakuna-huna sa natong kadagkuan nga ato lang istoryahon siguro ng Iran basi pagion na ta. Kay so far mga higala isirado man na ron. Unya do na mga higala yung mga nakaagi ginagmay mga sugid dig paminaw kay mihatag og presence ang Iran ngadto sa US matud pang Donald Trump pagpakita nga seryoso sila nining pagsud og peace talk labot mahigala sa kagubot diha sa Middle East. Straight to the point. Pero limited ra ang mga barko mga kagalaan nga nakasud gawas igo lang tong pakita lang nga nami gesture nga kita. Ang mga na-reported matud pa in public lahi mahigala sa nahitabo unsay lang istoryahan in private. Straight to the Ato lang point. ning klarohon sa mga higala kay ang deadline ni Donald Trump, President Donald Trump permiro nga giingon mahigala nga 48 hours na sibog mga higalag 5 days karon na sibog og 10 days para paghatag mga higala nga makaarangkada na ang peace talk. So karon ang deadline na usab ngadto na sa April 6. Human mahigala still Sunday. Tanawon tani mahigala og nabanhaw naman Ginoo ang mga panahon na kay basin pa og makapamalandong sila nga ato lang humanon og dali ning gira pinagi sa sabot-sabot. Kay ang problema ana kung dili magkasinabot magsugod nagbombardiyo ana mga kagalaan delikadong mulanat pa ang gira. Straight to the point. Problema ang dako gyud kay pulos nanganda mga sugid dig paminaw ang US forces nga ni samot og kadaghan karon ang ilang presence dito sa Middle East. Samtang ang Iran pod mga higala mi-issue sa statement nga ready sila og galing mutaak mahigala ang mga sundaong Amerikano dito mga kagalaan sa Iran. Ready sila mahigala nga ilang ipakita ang impierno sa Iran. Straight to the point. At adik pagtagadlong buntaga mga kagalaan suman-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kining 15 points agenda, 15 points peace deal sa Amerika mga higala, gi-counter og 5 pod mga kagalaan ka mga punto sa Iran. Ang pangutana ni dako kung tingali og ilang ipaubos ilang mga garbo lang day, malagmit magkasinabot pero kung magpatas-anay sa ihi medyo delikado gyapon mga sukid ng paminaw kay atong i-discuss unsa na mga punto nga pinaka-importante nga mga punto nga asa dapit ang Amerika mahigala nga iyang para niya mahigala kinahanglan nga dawaton sa Iran, asa po dapit nga punto ang Iran nga kinahanglan dawaton sa Amerika. Mag-abot lang sa tunga unta mga sukid ng paminaw. Straight to the point. At aning pagtagad ra butaga sa tuban-uman usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kinuguban pang mga eskwitanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado